sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Tawagalan ko sa pangan nga Janisa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysayan ang kaagi palihog pagtugtog sa ni uluhan. Sometimes love just ain't enough. Like a fool, like RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Janessa. Recorded by Radio Mo TV. I really like you. Philip, May chance pa ko, Janessa? ang tinuod, nakagusto sa panimo, dugay ra. Kan mo? Kita na? Oh, Yes! nadugay malagi kag uli. ko auntie. Te, ngano ka? Okay ra ka? Dahil dyan, Nisa, mura kita na lang doon yung mahibilin ni Puhon sa bahay. Ha? Ngano man, te? Magbuwag na sila sa mama o papa. Si mama na nilain. Huwag si papa sad. Unsa? Ang butog na unsa ni atong pamilya, uy. Sa una, malipayon man unta kayo ta. Ate, Pero kung pasaktan kita nila, day, isaad na to sa atong kaugalingon nga maningkamot tag-ato. Kung muhatag silang suporta na to, mas maayo. Pero kung dili ta mamugos. Kaya raman tingali na itong mabuhi nga wa sila ba? Kayahon na to. ate. Mo ba? Unya, ikaw ging na nga kamuranduhan ni ate na mo inig Pasko. Daw na ba yung Pasko? Ambot lang. Wa pa ko mahibaw. Pwede na mo sama, kung okay rin mo. Sigurado ka, Philip? Uy, nga kundi. Welcome ka anytime sama. Sige, akong ingnan si ate. Day, dili ko pretty. Ha? Nga naman, te? Ato sa ko mag-celebrate sa bahay sa akong uyab. Ay, mao ba, te? Ikaw, unsa man? Mauban ka na ako? Ay, dili lang, te, uy. Ato lang ko silang Philip. Ma, uyab na ko si Janessa. Oh, hi, Janessa. Ay, sakto gid ang akong anak. Gwapa gid tinuod ka. Thank you, tita. I've heard nga kamo na lang duha sa imong ate sa inyo. I'm sorry that you have to go through that. Pero ayaw ka bala ka, ha? Dini sa amo. Welcome ka ayo ka dinhi. Thank you, tita. Babe, thank you, ha. Para saan sa man? Nga pinagakay ko nimo. Og bisan ka sa wa inyo gipafeel na ako sa imong pamilya nga lahi ko para ninyo. Siyempre, babe. O kinilay ti man eh. Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe.
Day, murag mag-live-in na biya sa akong uyab. Unsa ti? Unyay mong pag-eskwela? Dili na ko eskwela, day, uy. Nang-apply naman kong trabaho. Og maayo gani kinadawat na ko. Ti, Ikaw lang gid akong gikabalakan, day. ay kabalakan ako ti. Naaman si Philip. Dili ko ni pasagdan. Maayo hinuon. Pero magkinaon sa gani. Tawag ba giday na ako, ha? Ote. Aray lang kapuyo sa amo. Ha? Delikado kung ikaw rang usa dito sa inyo. Wa may problema sa mama pod kung ani ka din yung puyo sa amo. Mayo din kay safe ka. Philip. Recorded by Radio Mo TV. Babe, daganag tao diha sa gawas good. Nag-unsa din na sila. Aw, ay nakahibo nga na, babe. Yung anak yun na din sa amo sa ating eleksyon. Anhig na sila din yung magtapok-tapok. Mao ba? Kaysa mo dagan. Nalimot ka nga, dagag connection ng akong mama nga sa mga politicians. Babe, to ba? Di ba musayam ka? Oh, nga naman. Ingon dito sa mama. Basta pwede kang kuhaon nga dancer before magsugod ang pulong-pulong ba? Para painggan sa mga tao ba? Ha? Go na, babe. Takura bag TF. Philip. I really like you. Maayo kay kang musayaw ganina. Salamat, sir. Unsay pangan? Janisa, sir. Oh, nice name, nice. Sige, sir ha. Aris ako. Good luck pohon sa election day. Sabta lang. Ingon na adto dito siya. Kusog nga makig-socialize. Sige, tita. Janisa, andama imong kaugalingon, ha? Kay murag daghan na nakauyon nimo nga mga running politicians, da? Maayo kuno kayo kang moengganyo og tao. There's a possibility nga ikaw na gyud ang permanent dancer kada na ay pulong-pulong. Sige, tita. Unsay di nakakomportable. Babe, usahay manggod kong makigatubang ko sa mga running politicians. Dili ko komportable. Ilabi na mga lalaki. Babe, normal na para nila. Normal para nila. Pero para nako, dili. Touchy kay sila nako. Unya, ilang tanan-awan, dili na ako masabtan. Ay, una-una na nimo kay first time pamagod nimo nga makig-atubang gid nila. Siyempre, they are nice to everyone, especially kay they are running for a certain position. Babe, imagine na lang. Gateway na itong duha to make things easier for us. Di ba ningon mo ka? Huwag ka take og exam last day kay nakati mo scholarship. Nag-astorya min ni mama o ingon siya. Pwede na daw. Unsay pwede na. Makatake na ka. Yang gigamit ang iyang connection para makatake kasi mong exam. Unsa? Maong ayaw na ka-problema, okay? See? Everything is easy kung daghan kay connections. Philip. Janisa, one of the running politicians kay mag-celebrate sa iyong birthday. And everyone will be there. And they also want you to be there. Tita, dili ra ba? No. You should be there. Basin one of them will offer you a full scholarship. Anogon sa, di ba? Tinuod, tita? Of course.
Basta maluoy gani na sila. Mo-offer gina sila ingon ana. Sige, tita. Pag-ilis, ayaw ko na may suluba. Ha? Magigatuubang kang mga politicians. Wap na ilabot sa ubang mga invited nga elites din sa ato. Meaning, mga dagkong tao. Grabe power connections. You have to look presentable. Di ba nakaka-dress? Oo. Pwes, ilisa lang yung magsinina. See? Ang mga tao nga ni adini karon pulos mga elegante. The way mga storya. The way they present themselves. And lucky kita kay naapil dani nga event. Babe, feel free to tour yourself here, ha? Ako sa ato na akong amigo kay gikamay ko, okay? Sige. Nilimit ko komportable na akong gisulong, uy. Kita kayo kung dukanon niya. Fitting pagit kayo ang dress na akong gisulob. Wagit ko'y kaila din, he. Mangita kong spot din, he nga. White tao, be. Ay, ato lang ko sluyo. Murag, naaramay kasanbayan di ay dito. Ay, salamat. Mayo kani kay naiswing din ni sa luyo. Sakit kaya akong tila ng heels, uy. Ayaw kay nasuroy ka, nakaandi ka. Sir, ikaw man di ay. You look so stunning tonight. Thank you, sir. Di mo niyo. Unsa man ni? Kwarta? Yes. 10,000 para nimo. Sir, nganong kitagaan mo ko ni mo, ani? You deserve it. Gwapa ka. Ug punan pagyunan ako kung musaad ka nako every time nga makinahanglan ko nimo. Dapat naa ka. Sir, Magkasaad ba ka? sir, ayaw lang ko gikapa. Nakita na ko imong asawa ganina dito. O posible nga, gipangita na kaniya karon. Ay, no. Don't worry. Di may baw ang akong asawa nini. Oh, pagkahamis ko nimo. Bisan unsa pa ka akong tao, wa ko mahadlok nimo. Lamyan ning imong kwarta, wa ko mahangol, ana. Lagod ka sumama sa imong gibuhat. Ano na nagpa mo ka? Kanagin mo yung inyong concern? Wala mo'y concern kung giunsa ako niya kung ano nasagpaan ako siya? Babe, kinahanglan naman nimong musabay na nila. So nigawas na mismo si mong baba, nga kahibaw ka ning tanan. Og bao nang imo ko ipasulo ba tong ingon ator, ibaligya ko nimo si mong mama ng mga lalaking politiko nga dili makontento silang asawa? Ano ba, Philip, ha? Pila mo gid inyo makuha ang komisyon sa pagbaligya nako, ha? Di ba yung unahan nga klase, oy? Oh, really? So may tawag ninyo? Especially nimo? So kada nga nagkauyab ta hangtod karon, wa gyapon kay trabaho. Pirmi na ka magsalig sa ihatag si mong mama nimo. Teresa, Abi na kong tarong mo. Dili man di ay. Magbuwag ta. Tungod kay bisan ka sa awa kung mangandoy nga maparte o pamilya nga ang source sa pagpakabuhi gikan sa hugaw nga pamaagi. Hog ikaw? Wa ko makinahanan og lalaki nga sama nimo nga way laing kibuhat kung dili magsige ragsalig sa imong mama. Dili ko mabuhi nimo, Philip. Wa ko'y future nimo. I don't wanna lose you, and I don't wanna hate you. I don't wanna take you. So kada tong hitabo, nikalit ko og kahanaw for 2 weeks. Nibakasyon ko sa bahay sa akong kaila. Nga wa gyud ako gi-on akong cellphone para lang ma-recharge ko og ma-restart na ako ang akong huna-huna gikan sa mga panghitabo. Mahal ako si Philip, pero dili lang gyud ako ma-imagine akong life nga mo end up niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV.
Mao kay mga higalan kaagi ni Janessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong gipangayo, awit nga nagalahan, sometimes love just ain't enough. Ang mong kaagi gibahatan na do sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusab mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papadaha. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Janjan. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Never Surrender. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kaniyo sa kalalaki nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong matatampo, nagdasangan nga, Janjan. Recorded by Radio Mo TV. I love you, An. Janjan. Muna tinuod, An. Lafty ka. May chance ba kunin mo? Lisura sa manang sugtun ti kaoy niya. Wa pa ta makita sa personal. Kiram na good. Nindo tinuon nga, imo kong sugton din sa self. Aron, inikita na to. Uyab na ta. Janjan. Anya, unsa man? Uyab na ta. Sige na lang, uy. Sure ba? Imo na kong gisagot? O, lagi. Oyab na ta. Salamat yan. Nga, imo na kong gisagot. Salamat kayo. Kinsa tong imong gikasulti sa cellphone, Janjan nga malipayon man kaayo ka? Si An ma. Kinsa man ang an-an? Ako uyab ba? Uy, nakauyab na di ay ka. Kisay na kauyab. Ay may lain pa. Kining anak ni mo ay may uyab na kuno siya. Oh, may uyab na day ka dong. Opa? How ba yun noon? May uyab na ka. Pag video na yun, no? Ha? Aron, makakita na ko sa kong apo sa di pa ko mamatay. Pa? Kumusta, An? Okay na. Di ka busy? Dili man. Ngayon magkita. Magkita ta, be? Ha? Sige na, An. Magkita ta. Kaya gusto nung kong makakita ni mas personal. Sige. Asa mo ta magkita? Oh, ikaw ni, An? Ako in town ni. Nga naman, bati ko? Ha? Di, uy. Kagwapo ni mo. Di na, lagi. Gwapa ka. Di na ko makatuo ba nga magkauyag po sama ni mo kagwapa. Mga unsa ta na. Pagkahuman, manuroy ta. Jan, anong nanood man tayo ng kwarto? Anihin ako mamatod ikon. Tinuod ka bang naikog man ako, An? Jan. Jan, dili pa ko andam. Eh, kalokod. Di ko na ako pasagdan kung sa may tapo ni mo. Basta, Ako lagi. Ay, kabala ka. An. ha?
Magminyo ta? Oan, magmingyo na ta. Kay gusto na sa kong makakita sa mga anak. Unya, makabuhi ka ka na ako. Mabuhi na lagi ta. May trabaho ba ko sa kasagingan. May tinigom naman siya ko para igastos sa tong kasal. Oh, ikaw, good. Sige, magminyo ta. Sa katapusan, asawa tanagid ka. Ah, Uy, hinahinaya ka ako. hindi madagin na hinay kay gusto na kong makakita sa kong anak. Recorded by Radio Mo TV. Ay, pugya ka na ng trabaho sa kasagingan eh. Pero, kinahanglan ko mo agwanta kay minyo lang ko. Dong, maayo kini anak ka. Wala ko ibalitaan ni mo. Oh, unsa man na day? Mabdos ko. Ha? Ay, wala kitong. Kung mauna, mahimo na di kong tatay yan eh. Pon. Dong, Oh, day, inom ka. sakit man akong tiyan, uy. Ha? Kasi mga anak na ka, day. Kay, karoon mo kang si Manaha nga ang ipaabot ni mo mga anak, di ba? Oo, Dong. Ah, tanan na. Ako lang kang dado sa ospital, day. Anong tapok mo niyo mga kauban? Ah, bay! Saan na kita bukan ninyo? Ay, nga dyan eh. May kaya ka ba dyan? Oh, Wala, naktag kong tawar itong trabuhan eh. Ug apel kasi nataktak dyan. sa? Anya, saan man na to ini, Dong? Ngawa naman kay trabaho. Nag-eskwela na ba ni mga bata? Sige lang, day. Mangita lang ko pagi nga mabuhi kaya punta. Ah, mula ko sa kuday, ha? Asa man ka? Makikita ko ni Uncle Dandy. Magpatabang ko niya nga makasuot sa gitrabahoan. Oh. Timing kayo nga pagkarian mo kay nangitag tao nga kung gitrabahuan. Ha? Tinuod, Col? O lagi. Andamay mo mga papilis kay iko yung tikas Davao. Salamat itawag kay nakasuot yung kong trabaho. Mabuhi rin na ako ng akong pamilya. Unya, kumusta naman ang imong trabaho din dyan? Okay ra, Col. Kaya naman. Amay noon. Salamat dahil sa pagtabang ni mo na ako, Kula. Kung wala pa ka, ngapas mo tayo nga lang akong pamilya ron. Ay, nanagunaw na ay. Ang importante, nga magbinutan ka din eh. O, Col. Ano ipatapok mo kami sa mong labaw? Paminaw ka mong tanan. Minaway. Tungod ni COVID-19 nga ni Hulga sa atong nasod. Subo na kong ipahibaw ninyo nga temporaryong i-close na to ang atong kompanya. Oh,
Magpahibaw ra ko ninyo kung kano sa ata mag-open pagbalik. Pero dili ko sure kung makabalik ba kong tanan. Ginoo ko. Wala na sa ko'y trabaho. Unsaon man na to initong. Ngawa naman sa trabaho. Ay, kabala ka na eh. Di pala kita mamatay. Mangita tag pagi nga mabuhi ta. Pero sa may itong buhaton initong. Magluto-luto ang dag sudan day. Unya, atong puston ug atong ibaligya. Sige dong. Salamat in taon kay sa pila ka buwan nga namaligya tag sudan. Naluwas ra gid taon ta. Maogi dong. Wa kita pa sagdis Ginoo. Mao gid day. Dan, Ah. Uy, Dan. si Uncle Dan di man ron. Kol. Pangandam. Ha? Nga naman, Kol. Gitawagan ko sa manager sa itong gitrabahoan. Mahimo na tang makabalik sa itong trabaho. Oh. Mao ba, Kol? Diyos ko, salamat in taon nga wa ko ni mo pasagdi. Salamat kayo, Diyos ko. Dako kayo nga kung kalipay nga ni Bal pag-open nga mong gitrabahoan. O usa ko sa nakabalik. Sa mga naminaw karon og kung sa man ang mga pagsuway nga moabot sa atong kinabuhi, di lang kita mo surrender. Kay maluoy ra gihapon nato ang Ginoo. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita may higalang kini Janjan nga taga Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit ngayo. Awit nga nagalahan, Never Surrender. Ang mga kaagi, tibahatan nito sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada, sa inyong nagkalenlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayo, daghang salamat sa inyong pagpanin. Paayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vina. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. I love you. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang ato matatampo nagdasangan nga Vena. Recorded by Radio Mo TV. Asa naman ka si Mark? Kulbaan man ko eh. First time ni nga, magkita mi kay LDR man mi. Unya, pero may raming mag-video call kay naman siya sa Dubai. Pero karon nga niya na siya dinhi sa Pinas. Ug magkita na gyud mirong adlaw. Gikulbaan ko. Vina, Mark? ikaw gilagi.
Bisag nagtalikod ka pero klaro kayong ikaw. Finally, mahikap na gid ikaw. Gakos. Kumusta? Okay na. Ang akong pasalubong. Halakan. Sorry ha. Nahurot na lagi. Unsaon nga nahibaw na ka. Daghang kayong tao sa amo nga napagay ko yung mga anak. Okay rahan, uy. Nakasabot ko. Sorry, Kidan. Noon sa manis siya, uy. Okay na lagi. So, asa man taron? Unsa kay mayo kung mutsikin ta hotel? Ha? Sige na, para mas makaspend pa ta og oras na tunduha ba? Markan. Sorry, dili ko pwede ron. Nako importanteng buhaton, good. Mao ba? Ohan. Sorry ha. Sunod na lang. Mangita na lang sa tagkakanaan din aron maka-dinner na ta. Nga nang wa man ka mosugot? Basin niya, pang one night stand ra ko niya. Mao sa gyud nay, dili na ko masabtan nimo. Sa kadagag pwede nimong patulan, no? Ana gyud kas tawo nga minyo. Day, buwag na sila. Oo, nasa ni mga anak, pero nagbuwag sila sa maayong kabubuton. O sa pasad, na naman sila inyang asawa. Pero, kay lisod man ka ng butanga. Na-anticipate naman ka nimo tanang posibleng mahitabo. Siyempre, day, uy. Ako nagipangandaman nga kining among relasyon karon. Dili gini siya sa yon. Og nahibaw ko, nga daghan pa may pagsuway nga maagian. Well, good luck nimo anak friend. Unsa? Mularga na kagbalik? Dali agot. Nahibaw bitaw ka nga usara ka buwan nga akong bakasyon din sa Pinas. Onya, kano sama ka mular ka? Ugma na dayon. Ha? Onya, wala kami nga niya, nga na siya. Gimingaw, pero dili kaayo. Dili pa masad kayo ko emotionally attached sa niya, good. O, hinuon. Onya, unsa man? Magpaabot na sa kadiglang tuig? Hanak, good. Laing duha ka tuig ni sad kay tagduha ka tuig man ang kontrata. Okay ra na, uy. Dali raman sa tandagan sa panahon. Maong cute. Ana, I miss you. I miss you too. Finally, after 2 years, nauli na sad ka. Ug na ko'y good news nimo. Unsa man? Anhin ako for good. Di na ko mulargag balik. Tinuod? Ovi na. Kung mao, dili na ta malayo sa usag-usa? Ovi na. Ha? Mag-ipon na ta? Ovi na. Ug kung okay ra nimo, aniti po na to ang mga anak nako. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Okay ra nimo? Sige, way problema. Salamatan. Diretso na ko sa kong kwarto pa. Oh, di na ka manihapon? Dili ra pa. Busog pa man ko. Oh, ikaw, si G. Basta usag ko. Diretso ako sa kong kwarto. Oh, Sige lang. Pasagdi lang sa sala. Kasabot ra kong anong ingon anak sila. pasensya na kayo ha, Vina. Sorry yung kayo. Han, way kaso. Taas masagog pasensya. Swerte yung kayo ko nimo. Mahal lang giti ka. Maong kaya na kong antuson tanan para nimo. Vina.
Nagluto kog mga paborito sa bata. Tawagan na sila. Oh, sige, malipay gito sila. Ako sila pagkanawagon. Kumusta, Marie? CJ, lamian mo sa akong luto? Lami pagkaluto. How about you, CJ? Nakagusto ka? Oh, naminasad. Maayo hinuon nga nakagusto mo. Kung maon na ang lamian din mo sa akong luto, di mas maayo. Mas magadahan ako muluto para ninyo kada adlaw. Nalipay ko nga, murag okay ang buot sa mga anak nako. Daan pa ko. Need lang gid sila og more time para lang muhumok ilang pagbati nako. Nalipay sa kay ko para ninyo, Han. Wa pag ka mo mabdos, di na? Wa pagid Mark. Negative man. Patsikap ka ta. Ha? I'm sorry. Pero dili ka makakonceive og baby, Mrs. Oon sa dok? Dili ko makahatag di mo ka anak. Ayaw paghilak. Okay raman ako, good. Namasagot mga anak. Pero imo sila mga anak. Dili sila ako. Vina, please. Ayaw na i-stress ang imong kaugalingon, anak. Sige ta na, mamawaliw na ta. Ipagawas ang akong mga anak! Mark, Han, kinsa ron? Ipagawas ang akong mga anak! Akong asawahan. Pa, dili mi mo kuyog ni mama pa. Ani lang mininyo ni Tita Vina, please. Ipagawas sila kung dili mo gusto magpadayon itong iskandalo ni Ned! Han, Mark, ipagawas ang akong mga anak! buwasan na lang ko siya. Muuban ko nimo. Wa kay katungod nga ipalayo ako mga anak nako. Wa na ko sila ipalayo ni mo. Kabubuto nila nga di mo ba ni mo? Giunsa ninyo pag brainwash ang ako mga anak, ha? Ikaw, labi na ka! Bisan kanus awa ko gisulti sa imong mga anak nga makadaot nimo. Og dili ko na batasan. Sige, kung magmagahi gyud mo, ipaagi tali sa legal nga proseso. Mark. Marie, CJ, mahimo bang masayod ganong dili mo gusto mo uban ni mama ninyo? Dili ko ganahan, tita. Kay sukad lang nga nagpuwag sila ni Papa. Anya na amin niya. Iyaraman ming pasagdan. Sahay ka ni, dili mi makakaon. Kitugay kayo siyang muuli. Lahi ra nimo. Tinhi, inatiman kaayo minimo. Para kanig ikaw may tinuod na mong mama. Marie, Pinanang gisulti ni Marie, tita. Mga nilang mininyo ni Papa. Lamig yatag niya, please. Mga anak, ay mo kabala ka. Buhaton ako ang tanan nga anira mo na mo. imposible man tuod nga makasalming duha ni Mark tungod kay kasado man siya sa iyang unang asawa. Pero dako kayo akong kalipay. Tungod kay niya nako na feel ang pamilya nga akong pangandoy, kauban ng iyang mga anak. Og nalipay sad ko nga bisan og dili ko kaanak, pero naa ang mga anak ni Mark nga mo'y nagpa-feel nako sa tanang emotions sa usa ka inahan. Dinhin na lang kutob, daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao
Ano kita mga higalan kaagi ni Vina nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon, gipangayo, awit nga dekalohan, I love you. Ang mga kaagi kibahatan nito sa radyo ni Jelly Haka, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi, nga naglipot sa kaabi. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMM Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Las Mania Boulevard, Cebu City. O bata, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpangina. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking ti paminawan, nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jason. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay nining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Mahal pa rin kita. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Aga tumatatampo nagdasangan nga Jason. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Vanessa. I love you agad-agad. Sa mo niya nga mo mong ginay akong gibati nimo. Sus, parihara mong dialog mong tanang mga lalaki, uy. Pero dili mi pareha og binuhatan. Oh, Lahi ko, Vanessa. Kung ma-in love ko, ihatag na ko ang tanan. Jason, Please, sugtan ako. sige, good. Sige, good. Nisugot na ka? Uyab na ta? Ay, ganahan ka bawion ako? Ay, ayaw. Yes! Oh, Huy! Askang surtihan niya ni mo, bay. ako may swerte niya, bay. Day, siya may swerte. Kinabaho ko og unsa ka katarong. Og unsa ka kamartir sa gugma. Hanggaw. Babe, na ako'y problema. Saan mo na, babe? Dili na ako makapadayon ng eskwela. Ha? Nga naman. Mupauli namang good din ni for good ang akong iyaan nga naas gawas. Maubi ito nag-eskwela na ko. Mo ba? So, wa ko'y choice. Mundang na lang ko. Narbaho na lang ko. Ayaw, babe. Ha? Nagtrabaho man ko. Ako yung may paskwela mo. Sure ka? Nagsuporta pa ba kasi mo mga ginikanan? Kaya na. Tabangan ta ka. Maungay ka bala ka, okay? Salamat, babe. Jason, di patawag ka ni ma'am sa office. Urgent ko nung. Ha? Uy, ganun ka? Jason, nagkinahanglan to og representative dito sa tong office sa Manila. Oo niya, ma'am. Since ikaw man maoy maayo aning trabaho, gusto na mo nga ikaw mo ipada dito. Oh, pila man ka adlaw, ma'am? 9 months. 9 months? Yes. O kung mahuman na nimo, pag-expect og promotion inigbalik nimo dinhi. Oh, O imong sweldo dito kay mas dako. Unsa man? Okay ka? oh sige. Okay ra ko na, ma'am. Ako dili ko okay, ana. Oh, babe. Babe, biyaan ko nimo, ha? Babe, di mo ko mubiya. Malayo ra ko siyam kabuan. Siyam ra na kabuan, babe. Ug dako kay na og tabang sa akong income. Kung ang income imong gihuna-huna, muundang na lang ko eskwela para dili na kamular ka.
Babe, sabta ko. Human na ni, ma-promote ko. Para ni na to, okay? Pero, Kung sa lagi hangyo na ko nimo. Please, sabta ko. Recorded by Radio Mo TV. Mayo kay nisukot sa Vanessa nga. Larga ka niya. Pasabot lang ako mayo. Pasabot lang ako mayo. Trabaho man lang akong yan eh. Mo ba? Sige bay. Good luck din sa Manila. Salamat, bay. Everyone, let's welcome Jason from Cebu. Thank you, everyone. And meron tayong konting salo-salo mamaya. Hey, dumalay! Hi, Jason. Welcome. Salamat. Ba't di ka kumanta? Hindi ako marunong eh. Ako? Marunong ako. Talaga? Sige, kumanta ka. Pero, ibang microphone yung hinahawakan ko. Oh. Excuse me ha. Punta lang ako ng CR. Leila, ano ba itong ginagawa mo? I like you, Jason. Leila, may girlfriend ako sa Cebu. At mahal na mahal ko siya. Kaya please, tumigil ka na. Jason! Wa ka magbinuang diha? Wagin, babe. Kami naman ganing ibalik na sa Cebu. Hapit ako mag-graduate, babe. For sure, wa gid ka anak diri. Antos lang ko na taron, babe, ha? Sige lang. Kung mauli na ko, anano niya ang tanan akong oras nimo. Congrats, babe. Nadawat nimo ang akong gift para nimo. Yes, babe. Salamat kayo sa new phone, babe, ha? Og ingon si mama nimo nga giandaman ko nimo apartment. Thank you gid kaayo, babe. By the way, mulakaw ko, ha? Nagsabot bisa akong friends good nga mag-bar me after sa graduation. Oh, mau ba? Sige, amping, babe. Thank you. Na mga tag photos si Vanessa. Silang party after graduation. Oh. Kinsa man ng lalaki nga nag-agbay niya. Oh. Ano sila man mo'y filming nagatubang o nagtupad? Classmate ra na ako, uy. Anong masuko man ka nga nangutan na raman ko? Nangutana ka kay gihatagan mo gulibog Malaysia. Ano yung pagtuon nimo? Nagbinuang ko din eh. Ikaw rin may nagsultihan ha? Masig ikaw may nagbinuang diha. Og imong itrapo na ko ang imong binuhatan. Babe, basig asa ni Padung ha? Nila ni na to ilalisan. Aw lagi. Pagtarong diha ha. Kay dili na bagyo ko magdaduhag pakigbuwag nimo kung may bawaan akong nagbinuang ka. Vanessa? Jason, Yes, sir. may good news ako sa iyo. Ano po yun? Pang-anim na buwan mo ngayon dito. And, pwede ka nang umuwi sa Cebu. Ha? Hindi po ba 9 months ako dito? Okay na kami dito. You've done a great job. Thank you, sir. Di ko magsaban ni Vanessa. Ngumuuli na ko. Gusto na ko siyang i-surprise. Mudiritso ko siyang apartment na nag-uli na ko. Jason? Surprise? Nganong ni amang ka?
Sa'yo nga nahuman akong trabaho dito. Dahil kayo mong apartment. May pagkapili ni Mama. Jason, Babe, nga naman ka. undangon na ni nato. Unsa? Babe, nga no, unsay problema? Nakasa ko nimo. Unsa? Babe, nahibaw ko nga wa na ni mo tuyo akong unsa man na. Ay kabala ka, andam ti kang pasiluon. Bisag mabdos ko. Kuan. Oo, sige, bahala na. Basta kay mahal ta ka. Mao nga andam ko mo sakripisyo. Pero dili na ti kamahal, Jason. Oh, Dili na ti kamahal. Maong palihog lang. Buhiin ako. Vanessa. Ako ang klase sa tao nga andam nga mo pasaylo ug mosabot basta mahal nako. Pero unsa pa may mahimo nako kung dili na ko mahal ni Vanessa? Wa na. Maong nimbuhi nilang ko. Pero ang kuno nako nga bisag human siyang gibuhat. Di patigbabaw paghihapon nga akong gugma niya. Dinhi na ko kutom ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Your doctor. Mga mga higalang kaagi ni Jason yang taga Cebu City uban sa awit ngayon kay pangayo awit nga nagalahan mahal pa rin kita. Ang mga kaagi gibahatan nito sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusab mga higala mga sukin ti paminaw kinasingtasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang yun ining tuluminon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanin. Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong kaagi. Ako si Wilbert. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. Pare, mahal mo raw ako. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano para saya kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Cebu City. Ang tumatatampo nagdasingan nga Wilbert. Recorded by Radio Mo TV. Kani, ha? Tanaw ni mo. Angayan ko, ani? Bati mo na eh. Nganong puro man bati para ni mo, uy. Kay bati ka ba daw? Tay ba, para asam din ang imong gipangandaman. Anong murag? Magpagwapa man gyud ka? Gisat ko og blind date sa ko, amiga. Unya, Gusto ko nga gwapa ko. sus. Sagun sa isuloob nimo ngayon mga hud. Ingon ka, wakoy angay. Uy, klaro ni mo, eh. Oy, asa ka oy? Kaila? Diin ka man gikan na. Dito mi ni Kaila sa mall ma. Nagpauban man siya kung ako god. Ngitag sa nina. Unya, usugot lang kag ingon na. Ha?
Nak, nahibaw ko nga nakagusto ka ni Kayla. Ay ganong dili naman lang ka maguyab niya. Dili lang ko ma. Mas pilion ako nga magpabilin ang among friendship. Di ko gusto nga mawa siya nako. Wilbert. Bainso, Bay, nabi good news. saan na? Mauli na ko nas Pinas, for good. Mo ba? Mayo inon bay. Sugatang sa airport ha. Kadusam ka muli. Karong Domingo ko mo mabot ya. Nga nung miss kayo nga, nagsige magsulob og shades dinisod sa office. Padahong siya diri sa akong table. Palihog ko og double check ani, Wilbert. Uy, ano mo ka? Ha? Yung shades mo ka? Wa lang. Ngano di ay? Kag-amautan na ang shades dinisod. O sige. Akong tangtangon ha. Oh. Happy? Ang hubog mo kinimong mata. Chika to later inig out na to. Unsa? Gibiyaan kasi mong ka-blind date kay wa siya magkauyo ni mo. O lagi. Kay tambo ko no ko. Di mo tambugod. Chabira. Na-offend kid bitaw ko. Sus, nagtuo niya eh. Ihas tong tawhan. Wilbert. Gusto kong mulaag ugma. Domingo man, wa man tayo duty. Pwede ko banan ko nimo? Kuan, hala. Maabot ra ba akong amigo ugma? O magpasugat siya na ako sa airport? Mao ba? Pero kuan, pwede tang magkuyog. Aron, makaila sa kaniya ba? O manglaag tayo ni Guman. Sige ba? Recorded by Radio Mo TV. Bye, si Kayla. Kayla, si Enzo, akong best friend. Hi. Huwag ka magsulti ba, Wilbert? Nga nari kay gwapa ka ayong umiga. Sus, kusog kay kamuulog-ulog po. O sa man, di ba ta mga to? Or napakay planong musakay og balik sa eroplano, bay? Tara. Namsa, Miss Kayla? Milagro mo kayong wa mo chat? Magsige mo siya pauban. Labi na kung wa mi duty. Pero karon, wa. Ako tawagan, be. Sorry, nabisi ko, Wilbert. Busy? Sa unsa man? Bay, ay samok na ba? Ibigit sa mi. Hoy! Kaseryoso ba ni mong naong diha? Sa may tuyo mo. Wow, strikto hagod ni mo, good. Pero nahibaw ko nga malipay ka aning ako isulti ni mo. Kami na ni Enzo? Hello? Nakadungog ka? Wa ka malipay? Nalipay man. Congrats. Maona. Ma, Gaing na naman bitaw te ka, gasultihi lagi si Kayla sa imong gibati. Tanawa, ay naunhan na lang hinuon kasi mong amigo. pasagda lang sa dako siya, ma. Kung asa siya malipay. Kung malipay siya ni Enzo, malipay na sa kuhana.
Happy good kayo ko sa mong relasyon ni Enzo. Grabe kit siya ka-caring na ako ay. Mayo nun. Abi ni mo, ang gipangita na ko sa usa ka lalaki, naana niya tanan. Hinoon, butan sa akong amigo. Wa pa ko makadungog nga, na mabae na siya. O kung nagdahon na gali ko diyang kasal, musugot lagi ko dayon. Bay, ato taglabo niya. Ha? Okay ra din ni Kayla ba nga mag-club ka? Di man natupay bawon. Oh. Tigadan six, Rolay. Wow! Lahir ko kayo mga Pinay na. Bay, amiga na ko sa Kayla. Saan ning imo? Binuang ra din yung imo niya, ha? Sa kapag-o pa na mo na kaila, tanaw mo seryoso ko niya. Hanggaw mo na ka? Ang magbaga. Kung wa kay gusto niya, wa na lang unta ni mo panguyab eh. Wala ko choice. Sa may choice. Siya rin pagi para maduol ko ni mo. Usa? Usa pa ng ibong gipanulti? Ay, ibaw ko nga nakagusto ka riyan nga ni Kayla. Kay magsige ka gisgot sa iyang pangan. Siya may mong pirmi. Una, unsa may kalabutan na akong gibati, ha? Ngano kinahanglan pa magkang magbinuang niya? Tayo dyan ka magkasabot. Ikaw mao'y gusto na ko, Wilbert. Unsa? Nabayot na ka, Enzo? Dugay na. Pero mas gipili na ko nga dili mo sulti ni mo tinuod. Kaya di ko gusto nga magbubang ang atong panagabigo. O mawa na lang hinuon ka na ako. Mahal na ka. Enzo, nakasabot ko sa mong gibati. Pero babae ako, Enzo. Amigo ra ta. Libaw ko. Pasalo ako nga mga nagibati ng ko ni mo, Wilbert. Enzo. Pare, mahal mo raw. Sa tinuod lang, imbis nga bation kong kalagot, kaluoy ang akong gibati sa akong amigo. Nakasabot ko niya o nahibaw kong unsa kalisod ang iyang gibati ka. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mugad mga higalang kaagi ni Wilbert nga taga Cebu City. Uban sa awit gayang ipangayo, awit nga nag-alohan. Pare, mahal mo raw ako. Ang mong kaagi gibuhatan nudwa sa radyo ni Carol Marie Hikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala, mga sukin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papadal sa inyong laing kaagi sa kanuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanawin, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpangita.